Igsuon magampo gyud ta kay nganuman wala ta kasiguro kung unsay mahitabo sa atong kinabuhi ugma unya damlag. Kung karon abunda ta may taglawas, di ta kasiguro ugma puhon kung unsa ang pagsulay nga atong atubangon. Kung dili mo magampo, kung moabot ang mga kasakit sa iyong kinabuhi, basin di nyo makayanan tungod kay wala mo nagtigom o nagpundo daan sa pagmahal o pag-ila sa Dios. Muna ang advantage sa isuon nga magampo ta. Kalipay o kasakit nga maangko nato, magampo ta, magmahal na ta sa Ginoo aron kung abot sa maong pagsulay o kasakit sa atong kinabuhi, burarag wala kay ra dak ani mo ihandle ang tanang butang. Unsay nahitabo sa mga depresyon, ang uban maghikog gumikan sa kakulangan sa pag-ampo plus nawala ang salig sa Ginoo nga mahimo day sa Ginoo ang tanang butang bisan para nato lisod na. Mo na ang pag-ampo ayaw ibaliwala sa imong kinabuhi. Himuag yun ang pagkaon sa imong kalag sama sa pagkaon sa lawas nga gikinahanglan jud tang mukaon para mabuhi ta. Yun ana ra usab ang pag-ampo. Amen.